Hello, may gabi sa inyong tanan guys. Akong kaibigan kung kaigalaan sa nakalang nga dapit akong kaparintihan na wala ba nangalagad sa Ginoo. Ako i-share sa inyo may tungod sa pulong sa Dios. Kung dili ko makik-share sa inyo di ko magpahibalo sa inyo nga sa maabot na dagan sa itong pagkinabuhi ni kalibutan, kundi din ako kung usultihan nga dili lang kay kutobratan nining kinabuhi trabaho ta mabuhay itong lawas, kundi ato pong paningkamutan po nga tagaan po higayon atong kalag kay timbang ni kalag yun atong material magbahin yun magbalance yun hindi nang kamot ka kita para sa atong material nga bahin atong lawas atong itiman ato sa atiman nun atong kalag anini sulod ning lawasak mana guys nga akong ipaambit kaninyong pulong sa Dios sa Mateo 11:28. Mateo 11:28. Umari kamong tanan kapuyan o ibudlayan o gibugatan o papahulayan ko kamo. Basahan lang na niyo guys ang bersikulo. Dugay na katuigan nga naitabo kana sa pagdinipa si Jesus Christ sa kalibutan. 2000 na katuig 2025 na katuig karon nitabo nga iya kining gisulti sa iyang panahon ug hangtod karon sa mong gidugayon nagpadayon pa ayang pagtawag nga kita moduol ngadto kaniya hangtod pa karon nag-offer pa siya nga moduol ta sa iya. Dili ta kay ang Dios mo atong padulon kundi kita ang mudol ngadto sa Dios. Nindot ang iyang offer guys kaysa ang taon nangalagad na sa Ginoo sama sa akong kinabuhi kandi sa unang panahon. Grabing pagpatuyang nako naulipon ko sa kalibutan og 20 katuig yun nagsamparay ko sa grabing kabugas sa akong gipasan.